Maayong adlaw mga higala o mga igsoon na sa mga programa sa TV Apollohiyang ipasudahan sa Lay Catholic Apologists International. Kinain yung ubos nga lang igsoon sa pagtuong Katoliko sa RJ Seno, makiguban kaninyo sa hamubo nga panahon aron na panagisugot sa mga butang nga may kalambigitan sa pagtuong Katolika. So mga higala o mga igsoon na atay gamay nga tagaan o pagtagad o kining pangutana mahitungod sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria. Ako giningi lista kay para mahitabo nga tagaan nato ginagmay nga pagtin-aw o paghatag o pagpasabot mahitungod sa ato ang pagtuong Katolika. So una niyang pangutana, ngano ang simbahang Katoliko nagtuo man nga si Santa Maria inahan sa Dios? Unang rason nga nagtuo kita nga si Santa Maria inahan sa Dios tungod kay ang iyang gibuntis nga mao si Ginoong Jesucristo Diyos, matuod gayod nga Diyos. Dili sama sa pagtulunan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo o sa mga saksi ni Jehovah o ubang pang mga relihiyon nga gawa sa Iglesia Katolika, nagtuo sila nga si Cristo dili Diyos. Apan sa atong pagtuong Katoliko o pagtuong Kristiyano, kay ang Kristiyano is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So sa atong pagtuong Katolika, si Kristo matuod nga Diyos o nakamatuod ana sa balaang kasulatan nga sumala sa Biblia, si Kristo matuod gyud nga Dios. Una, ato ang gitawag og basahon sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 o 18. Nagingon, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Pag-abot sa 14, nagingon, 18 rather, 14 sa una di ay, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. So kining pulong nga Dios nahimo ning tao. Kay kining pulong nga Dios nahimo maning tao unsa ang pagtawag ug pag-ila sa mga apostol bahin niining pulong nga Dios nga nahimong tao. Sa 18, wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo samahan maoy nagpaila kaniya. So mituo kita na si Santa Maria inahan sa Dios tungod sa hinungdan nga kining iyang gibuntis, iyang gianak matuod man nga Dios. Muna diha sa balaang kasulatan ato ang mabasa sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 43. Nag-ingon ang balang kasulatan, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So pag-ingon ni Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo, miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sa tradisyon sa mga Hudyo, pag mayong kag Kyrios, pag mayong ka og Adonai, it refers only to God. So pag-ingon niya nga, ngano miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, sama ra nga namulong si Santa Elizabeth nga ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios. Ngano man kaysa pagtuo sa mga apostoles kining Ginoo nga giisgutan ni Santa Elizabeth, nagapunting kini kang Ginoong Jesucristo. Munang sa buhat, kung wala ko masayo pa, sa buhat kapitulo 10 bersikulo 36, sa giingon sa balaang kasulatan o santos nga skriptura, nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait, pinaagi kang Jesucristo nga mao ang Ginoo sa tanan. So kanang giingon ni Santa Elizabeth nga refer kang Kristo nga Ginoo ang pag-ila sa mga apostol na kining Kristo Ginoo sa tanan. Unya unsa gitudlo sa mga apostol bahin aning Ginoo sa tanan? Roma kapitulo 10 bersikulo 12. Sa may giingon ni San Pablo mismo, ato ang gitawag og basahon kay para makasiguro ta sa atong pamulang nga subay gyud sa Santa Escritura. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudyo o sa dili Hudyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sa gingon, ang Dios mauray Ginoo sa tanan. So kung si Ginoong Jesucristo sa pahumulong ni Santa Elizabeth nga siya si Santa Maria inahan sa Ginoo o kining Ginoo nga mao si Kristo mao ning Ginoo sa tanan o kining Ginoo sa tanan nga mao si Kristo sumala pa ni Apostol Pablo mao ang Dios. So therefore tama ra
ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ni si Santa Maria inahan gayud sa Dios. O kining Dios nga gipuntingan nagrefer ni sa ikaduhang persona nga mo si Kristo nga nahimong tao. Ikaduhang pangutana niya, Brad, si Santa Maria inahan lang man sa pagkatao. Atong hinumduman ang kinaiya nga pagkatao or bisan pa nga ang kinaiya nga pagka-Dios dili gid pwedeng ipanganak. Ang gipanganak or ang gianak ni Santa Maria ang persona nga mao si Kristo. Muna sa balaang kasulatan sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 ang giingon sa balaang kasulatan o Santos nga Biblia o Santa Escritura sa giingon dinhi. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4. Apan sa paghiabot sa katumanan sa panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Wala gipadala ang kinaiya. Ang gipadala sa Dios ang iyang anak. Unsa man? Nga natawo gikan sa usa ka babay, natawo ubos sa balaod. So, ang buti pasabot nga kining maong gitawag og Kristo, kining maong Kristo nga gibuntis ni Santa Maria, dili kini kinaiya, kung dili ang gibuntis ni Santa Maria mao ang persona. Og kana nga persona nga nagbaton og tawhanong kinaiya, matuod kana nga Dios sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. So mga higalag maigsuon, bisan sa hamubo nga higayon og panahon, nakahatag kita og igong nga ginagmay nga pagtin-aw aron lamang magapasabot kita sa mga igsuonan nga diin nalibog naay pagduda sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O pinagiuntan ini atong higugmaon atong pagtuong Katolika, atong higugmaon og ato ang puy-an kini, paningkamutan nga puy-an aron madala kini ngadto sa kaluwasan. Ikan na lamang sa tubong persa sa Lay Catholic Apologists International sa TV Apologia sa ngalas tong pari Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of St. Pius X, kining ubos nga isus pagtong Katoliko Sir R.J. Seno, temporary manamit kaninyo mingon Ecclesiam Servire, it fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw kaning tanan.